sus pag ano kasi ni store man ko. Ya, wasak ka motor. Sakita na sa kung ako yung motor niya. Ay dala ko kag motor. Dala ko eh. Gusto tigakita Ay, ito lang ang gas niya. Ha? Ay na pag nana ko Pag uli man ugma. Gani. Sayo mo sa muli. Magsabay day kaniya. Sabay yan kanya kay. Sabay kanya kay. Sabay kaniya. Sayo kasi uli. Naman si Janice dito ang mabana ka pala. Maniod to ta guys, ang among sudan na ay sinabaw, mani sobra ni sa isa, nya di apoy adubong manok. O mao pa ni ang manok nga gihatag ni Mami Vic, wala dyan ako na malitson. Nagmalas. Nga unta ninyo tanan. Ali na mo din si Saysay humanagkaon. Resita ni Saysay. Ay, tinatanan. Para siyang samad. Tonton, halika dito Tonton. Kain tayo. Ibo to sarap mo nito ni. Bay ka tundong. Halika na. Ari na, ibo to sarap dito sa kuan ba. Ito sa'yo. Ngayon ko lang ito. To? Ariana, Canela Bless. Sa iboy? Canela Bless. Lamian gini binto iya sabaw guys. Lamian yang angkat na sigo. Betul ka mo na? O anak ko na sana sa manok eh. Bili. Uy. Hindi pa, tonton. Tumatalon. Buhay pa dito ba? Kasi tumatalon yung yan ka. Manok. Nagbalik to? Mura na yung tao na ito. Anda. Ha? Mali pa na lang, nagmalaman. Ang bilang ka-admit sila, Inji. Kung ano siya kayo, obserbahan ba? Babaan. Dahil na doon na lang. Ito ang jalan sa plaza to, ang galing to. Ito siya ang aki. Hawak mo tayo nga. Wala na! Belum? Waktu. Mesti ada yang gabi ya, gitu kan kalau ngeliat pintu kan mana belum kayak kotak. Hindi ko nabinti ate. Kami harus naik, nah itu yang mau dia. Nanti saya mikir. Waktu aja sih pintu gitu ya. Maka dia bata. Dilanong ko siya di labon dito sa ospital, kaog-laog siya. Alam mo, yung gatas isa. Din eh, kain mo siya gatas. Sige, higop sa baw. Ito, may katas-katas. Nga. Hindi, yun yun. Kangayo din mo tayo. Sa bayo. Umagay katulpungan na sila galuto at sa galutuan, kapapag gamay ka. Pwede meron mga napapag ko, ano pinahagdanan. Dito pa ito nakakita itong, dito ang gana sa, dito ba ito yat yung pasyente nga,
wheelchair na, dito tayo yan patay. Na, ito ang kwarto din yung side, ako na nga, kita na nung tayo, tayo. Ito din yung side, may pasyente. Nag-anak mo sa kano, basta kaya naka-18 ko. Nag-anak sa kanang sa amin ba? Naka-18 ko na. Huwag sa siguro ito nag-agi dahil ko sa hapon na. Okay. Hindi ba ito yan sa kano ng wheelchair? Yan na ito. Dito, dapat, dito, dapat. Ano to pa? Ano ang pag-anak sa mo ha? Ito nga na sa Ama na kan tagbo sa tao ngayon na lang po. ito mo ito sa kuwan. Kado, Matulaan niya. sa buntag. Ang kwenta ko sa yung bata. Wala na sa tao sus nagsalig ng dinigay na ko kay gawas. Dito na ako dili na. Kapilat ko siya tawag. Dali tayo na kuwanan. Jesus. Nagwa na ako sa nurse, nung asa na. Kasi di naman din masodong sininaan niya o kasod ng bata sa kuwan. Ano pagawas na? Ulang ko to. Kain ka. Para tumaba ka. Ayaw mo na? Pwede ba dito? Nakaubang, nandun lang kasi. Nakakapon lang. Magkain mo na na espalite? Bilang ko, check out. Ayaw mo kumain ng bigla? Hmm? Ang bigat na. Ano po? Ganyan na ito mamiyo. Bila lang, bila. Bila lang ang galing. Dito na si Tonton manirahan. Yung mama anak naman na. Lugar mo ka niya. Meron ka ako sila. Ito talaga na. Naman yung mama na diya. Ganun nila. Nagsulat siya. Ano yan? Ano yung manay pinanso? Sila, pangihangan ako. Kami na kain mo sila. Wala na isang kaya bata. Tingnan sila. Tingnan mo sila. Laki nga. Sila, ya. Ini sila ang laki. Ang laki mo yung pasulang niya. Kain kami para tumaba ka. Ang talang sa mga ikaon. Nahamad mo ang taon. Okay ba siya? 100 ang sir. Naik tak kananan. Sedang kan ke belakang enggak kayak. Naik jangan jual kananan. Pamahal may lirin, 400 tetapin. Magpipintay. Kamu kaon sa sa gagawin ka luar man. Dia mau pinapon. Ang dili may pera pa na. Kan Kaon mo sa Juan, paabot na dito. Wala may pamahaw. Pag ito na to bali na to nang dak. Kaon mo sa panood to. Ano din to panhapon? Kaon may pamahaw dito na din may kaon sa Juan. putih. Sige na. Paghapon ka, mulat Panghapon kay pag abot mo din sa Juan din ni. panjang ito, kapanyapon. Tamang inasal din niya.
kapan mo ang sarap at umi. Ito kaya dito na umayahin ito ito. Kaya pang trikam. Lepok na ito lang. Kaya naman yan ito lepok. Ito ba naman? Kapag siyang kasapok. Ito. Napulo din sa gula. Sa alin mo? Nakakuha sa kabilang balay. Ano? Nagsulat ka. Kung siya hapon. Kapag ano sa kabilang sa kabok. Ano siya? Para sa mga pili wala. Ano? Ano? Ano na? Ang tawag ka bintoy? Ano ang tawag ka bintoy? Tanto wala ko sa president. Sabi mo na pa. Lewat, pakak lewat. Lewat apa? Ya, nanti burn out. Dia una saya capek menuntut melihat. Ay bana, atas atas. Atas. Kita boleh melihat para pagata. Ang kita silang na siya. Ang pa. Magwa pa. Din na ngayon ako capek mo lagi kaya gatas na niya. Lantan na siya ba? Hi guys, mayang hapon na ako yung mga bisita ng mga vlogger. Kamusta? Congrats. Congratulations. Kuha ng WhatsApp. Wala pa man. Ako lang na nila kuwang guys. Ganyan yung tali gabi nagtabo man say-say. Kawa man wala may klaro nag-abot sila. Ugma lang taan ni. Kita ata ni kuan. Richmond. Wala mi Richmond. Na? Richmond? Ay, mga vlogger ng mga bisita guys. Baba kayo. Roxy na guys, Roxy ba? Last apa na daw kita ng awang. Proxy ah. Proxy? Apa pa proxy ah? Kadig sana pero gani ka. Ya mali account. Account ko sa ka. Imo man ba na? Proxy gani. Mo ginang kinaiya sa. Ikaw, Munang kinaiya sa aho. Ija aho. Gusto ka mo kuan magdato kanina mo. Oh, kini nga kini iya iba mo ning kinaiya sa ija aho. Bitaw ko yun nga. Oh. Si Brian, nag-video si Brian ay ko nga. Aso dito tayo sa visual lang ko kay haway pa sa kala, haway pa sa kaya, haway pa sa kuan. Wala pa kami na Nagkagbilat-bilat na si Brian daw. Haway pa sa kalayo. Siya po haray pa. Sarap buhay. Oh, muling tinuod ni. Ay galit na kay wala sa karon ato aga sa si Brian kay buros man, pero di pa na buros kasi dakal ng Brian. Bilangga man si Brian papahimunos pa siya kay buros man siya. Buros ko. Pinangga. Nilutuan Brian sayo, hay ka man. Mura ako Anak na pud. Anak na pud siya kay bilangga man siya anak ay buros. Ayahay de kay nilutuan. Sayo kay mata. Iya na kay pinangga de ka kaburos pag gawas na bayan. Ano man day? Tinaw na bra yan. Buros ka anak buros na sa dam. Pag Ano na siya nang bilang siya. I love kape na love. Ninahin pa sa mo love kape na love. Overacting mo kayo. Nakatuko siya kay overacting na. Nakatuko ko kay nagkuan ba? Katuko tong ginakuan. Nakatuko ko kay katuko balit ba kay ko sa sayo mata kay ina ko estudyante. Katong video ninyo nga nagkuha mo sa hotdog. Basta manok. Nagkuha ko ato. Dabi kay ako pa rin apil anay ko kay basta nakaangkan na ang pirtahan. Ako rin apil dito pag nakita ko ba nga. Love, kape na love. Na iko ayan mo ano kung kuan yan be ako itong pipe yan ay ani malu si pag kuan ba pinuko pa yung kape yun sa bayad do sa salimo lang pero sa salimo pa sa kuan
Ito, yahin lagi, yakin na ko. Sus, lagi ni siya ng rin dunya ka Mana na lang lang. niya puros ba di man na di ba mga anak na siya, mga anak na buros na puros siya. Oo, kay, Bangko, dili ka mag-control. kay lamian man ni siya, kay abi man niya pinangga, unsa ba kani. Gabi Mga pita guys, naputol ang live ni Manang kaganihan no, kay nagkagubot. Kay sinistor na hagba sa motor danhi pagid sa tungod sa mong balay Ginoo ko pastilan. Imbes kay ang atong ginhawa aglain kay wa pa nakuan na sa muta na pod ka ag pangurog-kurog naman hinon ni atong lawas tani sa kuan. Tuwa sinistor sa talisayan gidala. Kay nadisgrasya gyud siya. So mo kay dagan. Dili kaya nagpagaw gid ako diri. Singgit ako. Gitiwasan iba. Pag ano na si abi na ko diri sa store. Isus pag ano kasi ni store man ko. Ya, umasak ka motor. Sakita na sa kumila ako. May sus, adi ko kasabot lagi. Dini akong pamaulan ko diri kay bukat ko kay bata. Sus, di ko pay ko ako diri. Bati ito sing sakit. Ako nga sige anak kay nagkuan ba naglunay sa pamilo. Sige anak, ato da kumuto ko niya. Iko sige mata. Ano nga kuan sa naglulus pa na kayo eh. Gani. Natuagi dala sa talisayan. Na samad to ya dinhi oh. Nagisian to ya dinhi oh. Kapit ta lagi pagkabuhi sa Ay unda to ah. Abi ko si Andres kapit ko. Ya si Bintoy nang hugas si Bintoy sa plato. Ako nakatanap, di na siguro ko makaligo. Na ako Na, na maugyod. kuan nila ko. Wala ko nakita kaya motor naman. Dahil mga bata na yung mga pagpaka. Mga bata na yung mga disgrasya. Dito musulod sa bagay. Mga bata sa gawas naman. Dagan sila dito na Okay na bulog ba ito maayo na Ito bulog. katulon niya nga kuan. Katulon niya nga. Ikaw, sisa dahil na disgrasya dahil. Ay kaduharan nun to siya nag-ana oh. Pag ikatulo, wa na. Pagka ano ko naman ako tikid. Boy do pun ampas na utik. Pag ilong na kuan tabang na sila ba utik naman dagan. Dito ko bay dagan mo pa duha naman utik na bangon din dito para makuan ba bangon na dito pasandig na mo dayon. Muto wa ka lunay na kaya sa to lunay tayo sa kanina. Naga luya na siya. Hi guys, good evening sa inyong tanan. So katong live ni Manang utik kaganiha, mao to nagkaingad to kay si Nestor pag abot danhi na disgrasya sa motor, nagluto si Nestor sa iyang motor. Moto nga nagkagubot kami nya tuwa sila sa ospital karon gi-admit si Nestor na among dadan sa kanon. Dahil gihukaran na nilang lang sa kanon para dalhon dito. Okay, i-admit man si Nestor. Ya, dadaan po na mo sa ininit, termos, daw baso, sa batuan, dalhon pa dito. Tasa din to eh. Hindi gid maayo lagi agpa kuan ta sa motor kung drive sa motor maghinay-hinay gid kay uy Ginoo ko balikon pa ba isa ra tong kinabuhi. Inagin mabalik. Ginervyos ko apil imbis pa kay lain pa kong ginhawa wa pa ko na uli na tiwasan na sad Ano itong ringkot mo isa lang? lain pa gid akong ginhawa guys aman day Ang Paris yan ba? Ito man dito nito. Ibigay yung ito. Ito alam mo basa mo na siya ang ringkot. da ba tugi pa mutang na may ringkot nila to sa U-Box kuno silang motor. May ibigay sa uton. Na ang motor mo dito ni Joy yung motor. Kanang motor sa tatay. Na ang katagak mong break. Katagak ang brake. Ano na kung gatak ang brick. Adi, angkas ta sa imo ah. Dali ra sa mga ko. Oo. Magkaingin na sila pang one time, may kanon lang ah. Ay, pamahaw nila na ugma. Paan sa nato tong termos. Ato sa nihugasan na tong termos guys kay gamay lang dai tuod lang. Gamay lang tuod. Ha?
Ah, sige ra, pamahaw nila na ugma. Dahil lang ano yung mga panahaw nga. Ang dalawa ka na ba kung kuwan? Sige na. Dito mo guman si Bi. Yatay ni Duy Duy. Yatay na ni Duy Duy. Bang. Aw lang dili mo ban day. Daya. Sa mga hawad ni man. Duy Duy lagi. Aw si Bintoy lagi. Si Bintoy na lang. Open to yo. Nakay pasabay na lilin na may kauban uli. Lilin. Ay man. On lock on. Pando ano ka kadung mo? Tubili lagi. Deh. Nani papariri mo na may palitan ni sa barbecue. Kani kaluwa or ang ringkot ko. Na magulay kalo mo. Pagdala lagi Bintoy sa ringkot kay Kabalusod kuan may kalo ya ha. Garanti na. Sama na piki na. Yang kalo yang jacket kabalo ko may kalo wala. Pwede mo na ako yung papa. Anak naman ay kalo, ang wala kay kalo. Hindi ko to pagdili mo Oh. pang. Tubig ni sa gatos do ito. Magpalit sa rito. Ay, buta ka ayo. Kita tangon ko na Ay, nakakadura sama sa kuan. Ako na naman dito. Inibot Ano naman. ano mami? Bintoy. Oh, laka na tayo dito. Kana dili ayaw na nang termo si Bubo na pabiyahawid na. Ah, pro Deh, ato lang motor to Ay, dalam to sa motor sad. Ako dala ko motor niya. Ay dala ko kag motor. Dala ko eh. Ay ito lang ang gas niya. Ha? Ay dala ko na ako Pag uli man ugma. Dani. Sayo mo sa muli. Magsabay day kaniya. Sabay kaniya kay Sabay kaniya. Sayo kayo si uli. Naman si Janice dito ang mabala ka bala naman Kulihan sa dito pag makauli ka. o naman si Janjan dito bigyan. Kulihan sa dito ni Mumon dito. Beda tong ringkot dito sa kuno. Lingkot sumta tay bala na ko to ah. Dala ko ko mo tatay. Pulihan ra ka dito abot nimo pag uli nimo ugma. Pulihan ka ni Mumon. O dito makasakay niya. Kay ugma maglakaw naman na sila ugma sa kuan. Ay pasitis ka naman. Wala naman sila ugma. Sa mga kayo. Wala nang termo so mo dito. Medyo manok daw ko no. Isa agi tunga ra sa bala. Ugma lahi na full ganun sila kaon dito na. Lugar nila sila mga on. Pangaon pa ni mo dito ato? Alo. Ato naman dito pangaon siguro. Dili pangaon, ilang dito manok ila ha. Ano mo ko bantay ako. Oh. Ito ka bantay pangapilo to duway na ka. Ano Di na mauturo sa motor sa mga tatay. Ang ringkot daw sa mga tatay. Atay. Nara sa motor dito ba? Lagi ugma. Ila po ugma. Para dai ka sa mga tagiya. Tagay. Ila din eh. Wala daan kay para dili mga kuan, mga intentions kay Ito magkalaw nga di magsigo. Ay pahalata ka na kay mulo kay. Kuan ka. Sakay ra ko ni bro. Oh, sakay ka ni Poplo. Sakay ay naugma ay naugma. Surul kay ano, may bus. Sa motor lagi. Sa balay ko di ka makadaw Sa motor lagi pagsakay lagi. Yok na na yok. sa balay. Ha? Ay Ginoo ko ihato dai ka ni Rimon. Na ang motor gamiton gi ko oporta. Yawa na si Pro nahulog sa pag uli ako sa gidala sa uli ko sila. Ha? Dalo ni tatay. Di lagi. Itong Dalhon nga mo kay break na iyang motor. Ara ya dal. Iya. Mungkin ya dalong gi ugma kudyote. Adi, dalhon ka na. ano sa problema? Ano sa problema? Sige, dalhon na. Motor pa sir na lagi. Ito lagi ako ma. Puro na lang ko, bala di ah. Yan lagi ikaw maliya mo ko. No, kubra ko kwarta ugma padala ko ko. Kaya may yator na ito gani. Berarti kamu sulto. Dala na. Bida na to na bida to na yung pagpasdalan. Pwede din magdala. Mga rider lagi alas sige. Ang sukli na na doya. Bisa ra ka kuan sa Ako na ang bata, guys. Baba nang kalo, wa man nagikalo. Kapon na binili si Nina. Iya. Sundin na lang kanina. Sundin na ini. Kung ano para di mapihin. Balhin na sa kadinisay. Lastar. Di na sila guys, gikan sa hospital. Nya, kumusta man si Nestor? Aga. Dapat pakalihok yung abaga. Balik. Diri. Iwan kalihok din eh. Pero wala na balik. Wa man. Bunog na to kay. Katuraya din kuan katahe murag upat. Tulo ba to dire? Lubat kayo bin, lubat kay ako cellphone. Laom ang samad, day. So dinhi yo mo hubag kaya dinhi yo. abay na. Unsa day? Tutong dia siguro. Dire hubag ko sa kanan dinhi iya. Diyon balik na. Ha? Balik. Singon? Tatay. Si balik.
Bunog ra to. Katura din iya murag na kilo to. Ubag kay din iya pun. Ya kamot. Pero ang kuan gid siya kung obserbahan siya karon pag ayun siya tubig pag magsukas siya. Magsukas siya gani kuan din siya din ang katuyang X-ray. 2 days pa man to, anak ang basa, anak ang kuan result. CT scan din siya kung ano sa resulta sa iyang kuan sa iyang ulo. Gisi yan, napaksi din he, din na rin, gisi nga. Anak siguro nga nagnanga. Ako pa itong gito. Ako pa itong gito. Nag-akas ang dugo ba ako gitungaan nila. Dili gito banda. Ay, huli ka? Dili si Janice nagsugot nga kulit ko, kung saan mo mo dani, nga mo kay Eles, manawar ako ni Chora. Maglisod. Uli man ka. Bawal lagi kang giwatsir. Sige nga, watir ito pikas, ito ko kutsi. Ulo. Ang David. Ito pikas, tunay tiguan. Hoy, pwede naman na unya pagkagabuan. Dili dito ron ta mo sa gawas kay para kung unsay kuan matawag ra mo. Ang pagpangihi dato ni Nestor gid mo yung problema, kay di gid kabarog. Na, dapat na lalaki ato. Wala na yung pampers na eh. Wala. Di masatuan siya mabarog. I-pampers na Tandugon. Hidaya pero ta to ninyo na. Tandugon Wala yung malapit o kuan eh. Na, i-pampers to ang nanang unak to yung kadi ba may makakuan. Tandugon ko nimo nga. Ami patandugon. Pagkasinggit siya basta katandog yung abaga. O yung diri ang Puno sa paglaom karon atong usahon. Mga pita guys. Pandesal, di ay pandesal. Anong kabigi? Kako. Butang baso ko. Nay wala mo si Drani nay. kurawa na. Kami ang pandesal okay, crispy pa. Dami kainit pa kayo guys. Kapitan ninyo guys kay Kaon ta. kita na pandesal. Kapitan mga pi. Ug gayang nilot sa pirmiro pa unya pagkawan no linot. Inyo tang kanta niya nagigani unya kanta nimo lagi ko gabi na kadungdong. Nalimutin mo. Pwede sa mama. Alas 12 ng gabi nag-uli. Sige ba? Hindi mo alam birthday ng kapatid mo, kaya nakalimutan mo. Wasa nagpadungdong si Yayang nako. Buka pa siya, wala siya rin ba? Aman ni mo. Aman siya niya uli lagi. Aman sa bayang diyan uli. Si Kuryana, antin na ba? Hulat kay ini. Ini kalaban. Kapitan ninyong tanan guys. Kuryana. Mga bata ni tanan. O ay sag sundungan natong kuan kay mayabon natong tasa di mo kainom. Day kapila day. Tani nila sa pando yan. Anso ba kayo kinsa ba nangihida na ma? Kanso ba kayo? Magkuan. Murag maas. Kuan? Aman ni mo migi baso. Dugangin na imo kamay. Biya di. Imo na migi. Pangapi tayong lahat guys. Imo ma, aman ni mo ma. Happy birthday ni Mama guys. Karon. Kapilan ni mo ma? Ilang birthday, imo ra ba birthday nya di ka ginom mo dara. 64 bagdo kay ang 164. Noon, porsek kaya ugapon po so man. 164. Ano ko mo? Abi ulay magawas na sin unsa man si Nestor? Okay na? Okay na? Okay na ayo? Uli pa karon gali. Dito to. Tulog to iyang kuan. Ay lagman og ra. Nabunog lang. Unsa man dito? Serbahanan lang. Wala mo ito kuan. Sa imo dai. Dia ta sa lugo kay pikwa-pikwa diha. Dia o. Unsa naman na ako? Tanggal na ibig, nakabuhay ko kung baboy nga. Tapos kalimutan. Nya. Diya nag-itso. Dinhi ka nag-agi dayon? Dumi na ng isang. Ito guys, oh. Dato akong live gahapon ba? Ito ka, ang ka dito no. Yan kayo. I-delete mo? Pagkabuutan ba ni Kuryana? Buutan na ni siya guys, kay ante naman ni siya. Agoy giata, duwa man di ako dala kwarta.
talon ah. Wala talon. Sagob sila kay walay tubig ni mama. Wala lang itong tubig mo na. Uy, kuha ni mo din. Ambit. Dili kilo ha. Yung pakatiyan. Pakatiyan ha. Ay, pag sige absina ba? Ay sir. Gani? Sige, kuha. Hindi ha. Balik rito gabi idiya ni mo na. Tapi kas, Hindi lagi. di uli rabe to ah. Basta nauban to sa sigarilyo guro. Makakbalon ba? Ata kay baylutan ni Lola. Kami guys, balik kami unya. Magbalik kami unya. Og unsay among maayom-ayom. Dakop mis manok dito sa bukid. Kaya para maihawan